ngadto sa babae nga niingon, bulahan ang babae nga nagsabak kanimo ug nagpasuso nimo. Yang iya hinungtubag siya, mas bulahan hinuon kadtong sa to? Kadtong namati sa pulong sa Dios. Unsa man ni? Panginsulto ngadto siyang inahan o pagday? Ang makatubag, nagaan ako Easter prize. 1 million. Ang sabi na, pagday o pag-insulto? Nga naman. Damaw na naroon. Be, ikaw kuno inahan ko no be. Ingnon ka, pag-graduate si mong anak, summa cum laude. Nya, ikaw inahan, graduate ra ka grade 6. Imong anak, graduate og summa cum laude sa medicine. Nya, pag-abot na dito, niingon na yun ang usa nimo kabiga, pag abot nas congrats isip sus bulahan nas imong inahan nya mingon ning imong anak mas bulahan gito mo graduate og summa cum laude ansawan kayang tinuod ba ya nga naminaw sa pulong sa Dios nga klaro gyud kayong gasangyaw ani si Kristo ba ya siya ba ya mo'y nagsigig paminaw sa pulong sa Dios matud pa niya wa gyud ko'y gibuhat gawas sa gisugo sa akong amahan kanako kining tanan pulos ginisugo sa akong amahan di mo ra kang iyang giday kang iyang kaugalingon di ba panginsulto gitong Maria sa oyong mo nako dili dili ay mo goyon si pare di ba gabaan gyud mo bitaw sige oyon ko ninyo pagdaig to ni Maria ngano man kaysa wap amo abot si Kristos kalibutan wap asya mataw si Maria nagtuma na sa pulong sa Ginoo kung di atungod sa pagkamatinumanon ni Maria sa pulong sa Ginoo nga wa gyoy kondisyon dili unta mataw si Kristo nya nganong niingon mas Kristo mas bulahan siya nga naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo iyang gidescribe kinsa ang iyang inahan nganong nabulahan si Maria dili tungod sa iyang pag-anak ni Hesus isip tao kung dili sa iyang pagdawat ni Hesus isip pulong sa Dios kamo mudawat mo sa pulong sa Dios mudawat o musupak di kay mo mudawat alaot yun mo mudawat gani mo musunod bulahan sad mo kay gideklar man ni Hesus nang lita niingon si Hesus ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos mudawat mo musupak sige ang anaw ay doktor nga wala sa nilabot pa diro pinang sa nangin mo anak okay mudawat mo na dili tuwa dito, dawat. Ningon si Kristo nga higugmaa kadtong labing ubos. Ang labing ubos mo'y higugmaan. Okay, mahigugma mo sa mga adik. Labing ubos man gina sa itong katilingban. Gipamatay naman gani na. Gipamatay Yan, nahigugma mo na. Wala na sa tingog. Mora din na tabulahan. Ningon si Kristo, ang kasaligan sa gamay nga gasa, kasaligan sa dako nga gasa. Ang dili kasaligan sa gamay nga gasa, dili sad kasaligan sa dako nga gasa. Kamo, mga babae, labi na gyud, kasaligan mo sa inyong kilay nga inyo nang giatiman o inyo na nang ikis-kis. Hinatag mo mas Ginoo, gamay ra kay na. Hinatag mas Ginoo, kasaligan mo. Kasaligan mo sa buhok magihatag sa Ginoo kanang color, gamay ra man gyud kay nang color. Pero ningon Dios Kristo, ako ray makapaputi ug makapaitong sa inyong buhok. Be karon, wa na ninyo usbang colors ninyong buhok. Mao na. Kanang mga panit nato, kanang atong panit, hinatag mo na sa Ginoo. Siya sa color ana, nay puti, nay brown, nay itom,
siya ka color na yellowish, lain-lain lang nag-color. Siya din nag-color na. Wa na niyo patatoi karon. Way tato-tato niya. Mao na, mabuangon mo. Kanang cells of the body, labi na gid nang gitawag nato mga reproductive cells. Kana bang makapahimong bata, kasaligan mong muatiman ang inyong mga reproductive cells o inyo na nang gisigyag inom og mga pills aron lang yun mga matay na aron di na mo manganak. Sige. Mao na. Kanang inyong fallopian tube, labi na gyud mo mga babae, kamo sa mga laki, kanang vas deferens, kanang agianan sa similya. Wa na ninyo putla ron. Wa. Congrats, kanang nga putol, impierno na gyud mo ana. Inyo namang giputol. Ang inyo sang connection sa Ginoo na putol. Kay di man mo kasaligan, naigihimos Ginoo way putol-putol, putlon gyud unsa man na kurente, nga wa kabayan. Inyong putlon, sa man na connection sa telepono, inyong putlon. That is fallopian tube, that is vas deferens, that is a very, very vital part of the body and very vital part of life because it is a channel of life. Without it, wa gyoy bag-ong bata nga mataw. Kitang tanan, utang na nato anang maong tube. Kanang vas deferens o kanang fallopian tube. Utang na nato nganong nanglawas ta karon. Nya karon atong putlon nga buangon tang dagko. Wa ka kahuna-huna diha kaagi ana ug wa pa na waon ta karon. Hilom lagi mo. Unya, di mo hunong og siging sex. Manginom pag yung tambal, hangtod mga matay na lang hinoon. Inom ang tambal, para lang yun maka-sex lang yapon. Unya, putlon ang agianan sa similya. O sa mata, yapag na yun kay tastanan. May panghayop, may pangmanok. Kay wap ang magpalaygid. May pang-iro, kay gilaygid. Ang iro mo gasulti ato, nga laygid ako. Ang mga tag-iya, gipatakdan ang iro. Ang iro, wag ginay, kuang sigir, ginagpanganak, mga itoy. Daghang yung mga itoy. Gilaygid ito sa doon. Patakdan yun sa kabuang. Iro, matinumanon kayo, kanang mga hayop, mutuman gina sa sugos, kanalang isda. Magkuha na sila, magsisab. Agas na ilang kuan, ilang mga similya. Huwag ginay hunong, ang tao, mga buangon kayo. Si Maria, nahigugmas kinabuhi, bisag wa siya hilabtig laki, musugot siyang mamabdos. Kamu diyang mga babae, na siging pahilabot, musugot pa mong mamabdos. Si Maria wa hilabtig laki, ni sugot nga mamabdos. Kamu nga siging pahilabot, sugot mo, nga mamabdos mo sige. Tubag. Kamusan kasiging panghilabot? Musugot san mo? Nga magsigi sa nagkamabdos. Mugos ra ba mo? Diyan ba mo? Hasi-hasi. Diyan. Unya, di musugot og daghang anak. Utangan day kondom. Tangan day ang anak kung sa panay pamutang. Ay, pangpari, wa mamutang. Kaya wa masag ni manghilabot. Asa ba? Magpahilabot ba mo diha? Bitaw. Mga igsoon, daghan kay sugo ang Ginoo nga kun ato lang yung sundon, maghatag kabanhawan sa atong kahimtang. Ingnon tas Ginoo paghigugma ay kamo, maginusmuray gyud. Kuno, lingi ako no nang inyong tupad. Sige, lingi ba? Sige, pahiyumi. Ay, wala, isulti, smile lang, smile. Gitagtangay mong mask ka diyo. Smile ko na ba? Sige, kana lang imong tupad. Practice ba? Kay kung di ka ka-smile, ana, buutan kay nastanan, ni mata gani nagsayo, aron lang yun mo simba, labaw na kang di maka-smile atong siging libak ni mo, naway simba. Okay, practice. Okay, ang mulingi, malangit. Sige, gina. Ready, set, go. Okay, smile. Ingna, Happy Easter. Ingna ka na, Happy Easter, Brad, sister. Nagiuban na, huwag yung mulingi.
Unsa man mo diha, mga bungol o mga patay. Muna'y kuwang nato, wa tay pag-igsuunay. Si Kristo nang igsuo nato ug nagpakamatay para natong iyang giangkon nga iyang mga igsuon. Kita, unsa may itong buhaton, magpakamatay sa ta para sa usag-usa. Wa na unta ng pag-iyahay, pag-igihay. Muna ka nang inyo mga agianan diya sa inyong daan. Padaki na. Aron di na magparking dirisda ng inyong mga sakyanan. Mao din ay parkingan ang daan. Ha? Pagpalit ninyong sakyanan, mao na inyong i-commit dito sa LTFRB. Nga ana mo mamarkings daan. O ito ba? Waoy, ang imong gisaad to nga naa kay parkingan o wa kay parkingan di katagaan og approval. Magpicture-picture pa mo dito sa inyong parkingan, nga dito na sa inyong silingan. Nga naman, tungod kay kinuralay na tas atong mga agianan, di nakalusot dito sa unahan, kay imong gikural kay ako ning yuta, mao ba kunay sugos Ginoo ang pagsigig pagpamangkon? Ang mahal nga Birhen Maria, wa man gimangangkon siyang anak, nagipatay sa iyang mga kaugalingong katagilungsod o kadugo. Tungod kay kanang maong kamatayon, maghatag og kabulahanan nga gitawag natong pagkabanhaw. Nindog na ta.